Spicy noodles! Spicy noodles! So here's our first song. Paraan mga nagkasusunod, paraan mga nasakitan. Spicy noodles! I love you! Spicy noodles, I love you! This song is called The Guy. Ginsayang mo na pag-igutom ako, inaging karatan. Ihinatak ko na hulus, waray ka naman labumulus. Feelings ko malayan, kasing-kasing kinsamaran. Agad,
Okay. Mga salamat. Spicy Sunod noodles, naman I niya love you! kanta, puningguan. Mag-istorya niya ako. May isa nga bata. Naghimo niya yung tabanog. Naghimo yung tabanog bakay. Ginupay niya niya yung paghimo ang tabanog. Tapos sumabot ang adlaw, iya yung palupad. Puta nga yawa kay dirit na lupad, buddy. Iya ito gimbol iwan. May din nakapurot nga sa nga bata gihapon. Iya ito gimpalupad. Lumupad yan ni taas. Nabido gihapon ng bata nga naghimuhan tabanog ba kay syempre ginatagan niya atensyon, gintagan niya nga tanan niya oras. Pero waray lumupad. Pero hadto nga time nga kumita niya tabanog nga ginhimo nga igbaw nga hitaasan kalupad malipayon na iya. Ang moral lesson hininini bisan pa man hino nakapot hini nga tabanog, ang importante malipayon hiya nga nalupad ay igbaw. So this song is called Tabanog. Hope you like it.
Salamat po. Salamat katabado. Salamat. Kung mapapansin niyo, puros magsakita mong gawin. Ganda. Puros mga spicy Noodles! chicken la. Kaya na to. Spicy chicken. Kaya pakilike nyo na tamang page, spicy chicken na Facebook. Salamat. So, answer ni tamang last song. Noodles! Last song namon. Noodles! Pasaylo ah. Noodles! Pasaylo kami.